To. Dali raman ko. Asa gani ka mo adto? Lagi ko'y lakaw gani. Lakaw sa imong mata. Hindi man kamutugan kung asa ka mo adto. 3, 2, 1. I can make the earthquake. It's so hard, I'm gonna fade. I can make the earthquake. Hi guys, mayong bungkag. Karon nga adlaw na ko'y nahon-nahonahan nga prank sa ako ang partner. Party pare! And actually, this prank nahon-nahonaan ako siya tong niaging adlaw pa. Tugay kay ko natulog kagabi kay nga nagtulap ako ML tapos ipainom-inom sana ko siya. Nice. Para dugay siya mumata niya karon planuhon ako pag-ayo ang akong prank. So karon tulog pa siya and day off na ako karon or rest day. Tapos kani nga prank is mag-adto ko og bar. Party pare! Time check is 7:11 in the morning. So maayong bungkag jud kayo kaninyong tanan. Kung ma-success ni nga prank nako, mao gid ni ang sinugdanan sa prank war namong duha. So guys, mag-set up na ko. Kay tulog pa man siya. This is so perfect. Timing jud kaayo. Kaabi jud kay ka-perfect ang timing sa ko ang prank karon. Tulog pa kayo siya. Like super hagok kaayo siya. So i-set up na nako ang video and tawagi ko, ginoo ko, wadlock ko. Wadlock ko unsay resulta niya ko, prank. Basta mag-away noon me, oh my God. Tigid ako siya kaya, tigid ako carry. So, I hope iampo ninyo ang ako ang kalag. 3, 2, 1. Time check, 10:45. Ugmata na siya. Wapa ko maglaba. Naglaba manggod ko. So, naglibog ko saan ako ni pagsukod. I-charge tara na ko pang cellphone. Hindi mo na siya kisapot. Sa tanga na to ko sa email tapos ako prank. Iyang po dyan ako kalag. A few moments later. Wala ko gawin ako. Isagbahan ko sa mama. Malakas magbalang dito sa Pinas. Walang ibang kumiisip pa. Hindi naman sa pagiging judgmental guys, pero sa pangalan pa lang ni S3 mo. Kisapot siya, guys. Siyempre, ginagawa na get up pala. A few moments later. Hindi ka mo adto. Dali raman ko. Asa gani ka mo adto? Lagi ko'y lakaw gani. Lakaw sa imong mata. Hindi man kamutugan kung asa ka mo adto. Babalik naman ko. Anak ulo-ulo.
paano? Ang dami. Ang dami. Mag-bar man daw, may. Deo. Magkato ko bar. Karon na bitaw. Sa kabalo. Nag-inom ka kagabi eh. So ako, mag-bar ko karon. Kauban ako mga katrabaho. Pagbigyan na ka kagabi na mag-inom ka. Na ako dili ko nimo sugtan. Ako ani mo no. Dalaan mong gamit, oh. Oo. Magbar mo ka. Kakain uli, ah. Mubalik naman ko, pila naman naka-oras. Ngayon di mo ko nimo sugtan. Ha? Ano di mo ko nimo sugtan? Oh, napa, oh. Ala! Bishop ka! Ay, di mo ko nimo sugtan. Magkuan naman ko. Utsa na ni! Utsa ni! Sika ka, karong ka. Magbar-bar mo ka. Dahil mong gamit ito. Ito. Kuan ka ba? Kuan kay ka ba? Mapakumba na kuan. Ano di mo ko nimo sugtan din? So guys, epic fail kayo kong prank. Okay, wala gid siya kabalo nga nag-video na ko. Tapos buhatan ako siya prank. Yadan ako guys, kagitsahan ako niyang mga sanina. Ging na ako niya nga dili na ako niya pauli on diri. So my gosh. Kung nagustuhan nimo ang ako ang prank or ang amoang video, palihog ko og subscribe, pislita ang subscribe button. Tapos i-turn on ang notification bell kay para updated ka sa mga bag-o na mong i-upload nga video. Like the video and please share also. Kung gusto mo magpa-shoutout sa mga next na video, comment lang sa comment back section o basahon na mo ang inyong mga pangalan. Maximum of kautaw ang among ma-shoutout sa mga next na mong video. Ug maula! Wait, it's so hot, I'm gonna